Usa ka dakong sunog ang miulbo sa usa ka motor pool sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Bagang aso og dakong kalayo, kinina ang milukop sa kalangitan sa Zone 1 Tiguma, Pagadian City, Zamboanga del Sur, pasado alas 2 sa hapon adlong Biyernes. Kinihuman nasunog ang usa ka motor pool sa lugar kung asa diin anaa sa tulo ka guba nga sakyanan. Tulusab ang ginaayo ug usa ka surplus ang nalakip kasunog. Misamot kadako ang sunog ug kaitom ang aso human kini mikatay sa mga ligid kung asa anaa sa 130 ka mga klase-klaseng ligid ang naugdaw sab. Human ang kapinduha ka oras nga pagpakgang sa kalayo, gideklara kining fire out sa BFP Pagadian. Apan padayon gihapon kuno ang investigasyon sa kabumberohan sa tinubdan sa sunog. Gibana-bana ang mobalor sa 500,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Hinuon, walay naangol atol sa insidente. Naglisod mig gamay kay sa mga equipment nato, kulang po tag mga AFFF nga solution katong mga foam kay lisod mapalong dayon ang mga rubber nga fire. Maglikay lang yun ta kanang magpasiga-siga tag mga magdaog ba og mga basura sa atong paligid. Di ta magpasagad lang og pasiga sa